Hello mga higala, maayong adlaw kaninyong tanan. Karon magluto ta og nilagang tiil sa baboy or nilat-an nga baboy. So kani akong gamit kay pressure cooker para mas muhumok gid ang baboy og dali. Nya ang tubig niya enough lang nga mahumol ang bukalon for 20 minutes. Then after that, atong ibutang atong mga veggies. Okay? Okay mga higala, ato na yung ilunod ang mga utanon. So akong carrots, manotice ninyo, ingon ani ang hitsura. Kay ang napalit sa akong bana kay baby carrots man. Pero still carrots gihapon, so pwede gihapon siyang gamiton. So akong gigamit nga broth cubes kay beef, kay dili man mamaligya ang Singapore og pork cubes. Kay naman sila yung mga Muslim din hipon. So okay, muna ako lang sa nilunod.